Pacquiao mahambalang ka, pero ang iba nagakuon na, mumudlay blang isa nga gawakal ka man nga wala ka man banwa ting nabasyan, uldo nga manan mo nga menomalia, but you have to prove it. Di ba? Although nga manan mo banwa nga menomalia, kumunalit si menomalia, pero once you accuse the government, kinanglan ma-prove mo gid. Not only by hearsay accusation. Ha? Mga pinalangga nga tagpramati. Testoryahan tadya karon sa atin nga nga pagpagalagad sa palatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita mga pinalangga tagpramati ay because if you're talking about graft and corruption, no, tanan man administrasyon di ba gambal, no? Gahambal beginning from the campaign hasta sa primero nga speech, no? Mahambal nga ti i-curb na gid ang graft and corruption. Ti ang graft and corruption nga hambal ni Manny Pacquiao, kung may dyan man, ura man gyapon ti kinalain banwa sa una-una nga mga nagkarahanabo nga graft and corruption. Because, halin ka una, hasta sa kanyang matanion, itsura kang graft and corruption sa gobyerno, ang regyan man sa gyapon. Daw kamudlay banwabulan, bangad nga dyan sa sistema, gid man guro, sa sistema, gid man guro. Tas kung presidente ka, mapungko ka, matahos, palibot mo, ay hindi mo man tanan mabantayan tanang transaksyon da, ambay kung mabantayan ka sa ka-presidente ang tanang transaksyon down to local government unit, pati barangay, Sus Maria Josep. reklamo lang gani guro sa 888 ka mga anomalya nga transaksyon alin sa dalam, pati barangay pitan, pati mayor, vice mayor, tanan-tanan nga mga opisyal ka gobyernong involved daw hindi gani guro maaksyonan banwa kang atin 888, hasta la sa reply mga pinalangga pramati tibay kun hindi tagani ma-replyan, bisan reply lang dyan mga graft and corruption, mga kabiyanan nga reklamo bisan sa barangay nga level, paano totoo mahambal nga na-curb tang graft and corruption kag nangin successful kita sa battle ta against graft and corruption, mga pinalangga nga tagparamati, no? Damdamalabla, kung tanan barangay kapitan kasi palbe hindi ka man tanan, laban be ka barangay kapitan hindi ka man tanan, kami kita ta kag man anibag barangay kapitan okay man, kundi man tanan nagakaaraman damang-damang kag muro magic kasinselyo titing babla bilog nga Pilipinas kung ano karaka kwarta banwa nagkarawas na ti sadyan pa lang nga sadyan pa lang karang punto mga kabiyanan nga problema sa barangay level pa lang hindi tara ma-curb, no? Mga pinalangga nga pramati kay man ti sa karaka banwa takawan mo, ambay kung may color coding lang pinakbilog bla ang takawan na kumaman talang lagi bla nga kung takawan sang ka public official nagalain color na kang may palatandaan kang daw magic bla nga may palatandaan kinapakita, ambay paano tayo prosecute man dyan? Siguro magatak guro banwang graph court magatak guro ang korte tay, mga pinalangga pramati, no? Ang punto talaga nga ang reklamo man ni Pacquiao nga graft and corruption ra ka banwa gakatabo ra mga pinalangga pramati, it's really existing, o garing mga pinalangga pramati ang problema paano talang ma-prove, iba gani makabiyanan nagapakita rin nga gapanakaw mo, why? Kapungko lang nga public official sa kabanwa, kung lifestyle check mo, grabe, banwa ang nakita mo nga kag pwede mo ma-question nga di nagrali ng propiedad. Mura nga kung takawan katlad kagaga pangurakot kung ginapabugal mo pa mo, by putting up some business nga kisa kung makita tao pinsaron nga tao nga yan naman nang warta naman nunoy. Di ba mo rambal nga ang pagpanakaw ka dyan daw, ginapabugal pa. No?
sa kadya banwa nga mga tinion. Kung magamot na libel na banwag tao nga panakaw, makakonsiderar mabilong mo na banwa kang mahilira mo sa mga tao nga urar tiya. Alas 8:21, sa atin banwa nga pagpangalakad sa palatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita. Bawa, ang transaksyon sa PNP Kulasi, untat anay gidi, mga kabiyanan. Kay man pito ka mga personnel, abay ang Chief of Police, Kakulasi Police Station ang nag-positive sa COVID, mga kabiyanan. Nag-positive sa COVID. So kung may mga emerensya nga itawag, mga kabiyanan, nga nagkinanglan kang police assistance, ang Second Mobile Force amo ang naga-take over, mga kabiyanan, in behalf kang Kulasi Police Station. Diyan sa tubangan ka police station, sarado. Kung mapahalin ka sa sur, sarado ang south entrance. Di may highway niya na along Shoreline Boulevard, ano nga street dyan nan? Binit ka sa ada dyan na manuwag tubang sa baybay ang police station. Halin ka sa south, lapos ka pa north, hindi ka kaagi. Amo man pa north, mapa south ka, agi sa dyang street dyan, hindi kaagi. Ang tubangnan ka police station, ginsirado gidnoy. Istoryahan tara karon sa atong pagpalagad sa piyak kabayan ko ni Gobernador Rodora Cadyao sa kadya ang molecular laboratory ta maka-cater kang 70 specimen na mausisaan kag umausisa kung bala positive gidman sa COVID ang sangkataho, no? Garinti raka gyapon ginadisidiran ka mga local officials kag health officials, ginadisidiran na rin kung mapatay ang tao, kapin pa ko na napatay nga ura pa ma-diagnose banwa, dyan bisbalay na napatay, nadarala sa ospital, patigayon ang antigen test, nagpositive sa antigen test, mga kabiyanan, palubang na kadayon, ura rin nandang na pa-subject sa confirmatory test. May confirmatory test na rin dyan sa Antique, kag ang lawid kang confirmation, kung ikaw positive, nagalabot kilamang sapat oras, no? So hindi pa malaps ang 12 hours. Kaya may palisi ang gobyerno nga kung mag 12 hours, kag nakitaan kang probability of COVID ang sangka biktima na patay, mga kabiyanan, insigira, anday advice nga ipalubang. Tingkaring bago pala napatay, ginaschedule na rin nga ilubang dapat suman, no? Pero sa bigabi, inapatay, schedulean na rin na ilubang lagi na suman. Galing ang result, positive sa antigen test. Tiko tarot ka mo banwang resulta kang test nanda, suspect COVID positive. Lain tara banwag na hambal kang confirmatory test mo. Bakal na ti suspect. Kung suspect ka, pas bala ko nakakimo kakakrumin. Although nga ginatudo ka, pwede ka tudo. Pero ang nagtudok ni mo, nagsala lang guros pang tudok ni mo. That's why nga gindakap ka, gimsakaan ka, so but you have to prove it. Riyan reasonable doubt sa korte, naway kagin man sala. Amo ng papel kang confirmatory test. Tiyang ginabasihan banwa, antigen test. Tiyang result magwa, manan nyo ka, no? Suspected COVID positive ka lang, no? Not confirmed positive gid ka COVID virus. Amo ra mga pinalangga ta pramati, no? Tigay pangabay ang gobernador nga kun may makaso sa inyo banwa, ipadara nyo gidang spesimento sa San Jose, no? Mga pinalangga ta pramati. And then may somebody nga matawas 4 hours ang proseso.
After 4 hours, text niya ang bangkay ni Talpulana to, hindi pagpalubang kaya ang resulta niya, ha? Para hindi maawat, negative, na amon magbiyanan. Kundi si doktora, hindi ka decide nga tigi palubang na yun. Di ba doktora? Ha? May mga pwede tamahimo agad hindi tabla kahimo kadesisyon kag makadesider na sometimes lubag loob sa kagustuhan kang pamilya, because ora banwa ti pamilya ang gusto nga ipalubang dayon banwang patay mo. Gusto kita nga pamilya ri haya bisan na pigado pa. Ha? Ti sinuaw nagakuon nagarecommend ipalubang. Ha? Mga health authority kag officer tas nga banwa. Ha? Nga even them, although nga ginpatigayon ng antigen test or whatever test lokal, hindi gani banwa maka-determine kag maka 100% say nga ang tao positive gid man. Because ginahimo na sa confirmatory laboratory. Kag ang pathologist na nakaraban wa may right nga nagabasa kang test dyan, pirmahan kami take ang makapirma nga beken positive ang sa tao or positive man. Nobody among the local health official sa Banwa ang pwede. Ang inyo pag-awang gila nga test ba no? Suspected COVID positive. Nga pwede naman ibawa sa tao nga ginakusaran nga nagpatay kay Pedro. Nga kang wala na priso, tana kang ginahiring ron naprubahan na banwa nga waay glita na sala kag ang nagtudo ka na nagsala lang sa pag-identify nga kang ginpatigayon na ang full-blown trial in court. It turns out nga na mistaken biktima la tanagali kang mistaken identity kang witness. Pwede di ba no amo man dyan natabo kang matabo kang amo gid ang nakakatabo. Istoryahan tabla karon kay may iba man kambal mga kabiyanan nga baw. May mga cases sa Santiki, no? Nga kung kay ba Ming, ano diyang mga baksin tanga ginhimo man? Fully developed? No. Ang kuhan gani kay ba ka dyan, bisan ang health department na natin, nagkakuhan nga ti, ora ti baksin nga fully developed. Ambay kun na clinical trial dya sa tanan-tanan nga matao nga may mga balatian, sa tanan nga tao nga may mga balatian, nan mong balatian nga tao sobrang kraka. No. Pero nga, ito lang rin naman, ba naman, iba nga vaccine na, di ba virus malaman dyan? No? Virus malan dyan banwaman? Nga pwede mag-away ito kang COVID virus? All of them, ang classification na is virus. Testingin nyo ba, batangi pagit ka virus nga tao nga may tigdas kundi lagi mapatay, no? Kay may dyan mga cases ko, no, amurang iba hindi banwa magpa-inject na mayadpat na kapon ng sitwasyon, nagpaturok lang tanagul piadalat na napatay na nga daw wara man kuno banwa ti sinyalis mapatay, nagpaturok lang kapin pa mamalamay mga blatian napatay. Ti daw ambay kung paano ura mag-explain ka mga health experts sa konda safe man dyan tanan-tanan nga bulong igin pidala man sa clinical trials garing what a coincidence
nga rake banwa nga kaso nga ang iba may mga blatian nga nagpaturok la banwa na patay na nadayunan tra pagkaga. Hindi mo man mabasol iba mambal nga naman sa vaksin guray. Ayhan na tun anjak mayad magbiyanan nga pwede sa tao nga may amutan na diyang sakit. Iba nga tao nga may amutan na diyang karamdaman sa lawas. Limitado lang trial gini mo dahil di gindali-dali ba? No? Di blang isyo ko una nga kung luya immune system mo hindi ka magpaturok. Because ang iba nga vaccine virus rabanwa, no? Ha? Ti kun intertaran tabi ang idiyaman, no? Ura tagapati pero ti kun kinanglan tabi ang intertinaran. No? Nga iba will barubi na lang sa hambal iba nga ti base na patay ng da vaksin ay more pagpati iba. Mga kabyanan, iti may napatay gid man nga ginbakunahan na nagkaramatay nga ni. Di lang ang mga doctors to sa Indonesia to do 14 na napatay fully vaccinated na to sinagba. Patay pa. Ha? Kang gin-test ti positive. Ang pamangkot amo gid man bladya maguwang ang resulta nga positive. Posible, na? Okay ba? Why? Iti natural? Ha? Ang ginahimo banwa nga vaksin na halin man mismo sa patay nga COVID virus. May posibilidad ba detect makunog yapon banwa kang swab test nga positive ka? No? Kisa aura giti bugos blang eksplanasyon, no? Galiningin yapon ulo ta so kung ano nga misteryo nga palibot sa vaccine nga diya kag sa diyang coronavirus, no? Mga pirangga nga tayo mati. Ang oras ta sa ating pagpangalan alas 8:33. Ang aton banwa nga pagpangalagad gaymaw rogya ang Omni nagabligya tanan nga construction materials kompleto kag barato dyan sa Sentro Sur. Amo man gaymaw sa pagbalagad ta ang Signrace Advertising Incorporated sa kapon na dyan si Tol Binhamin Puninar. Tanan nga printing materials dyan banwa mabakal sa Signrace, mabakal mapahimo sa Signrace. Ang Ilas Bike Shop nagabaligya tanan nga bisikleta, no? Tanan nga bisikleta na may bisikleta inabaligya dyan mga tahom, no? Kag tapos may bagsak presyo sa na dyan sa barangay lang putang na kulasi. Ang to nila dyan ang Ilas Bike Shop. Ngay mao si SB member Boy Ala Alarcon. Si SB Boy Ala gusto na gid may kasulayan ang pangginawita sa kulasi. Hamuman si SB Mami Pilar Alosilha. Tandes gid kag ang ana natutukan amo gid banwa ang himo ordinansa. Amo dyan si SB Mami Pilar Alosilha. Si SB July di makutak amo dyan SB nga anong oras suguon mo lihogon mo tandes gid magpati hanggang si SB July di makutak. Gaya maman sa pagpalaganta ang diyang Carl's Agribet Supply kung magbakal ka mo kang feeds kang baboy Pilmico, Bimic, Excel, Upland Feeds rigyan ay sa tubang kang antiko kung gabayad ka mo kapila dyan bakal ka mo lagi dyan kaka mo man magbakal bubod kang manok, no? Bubod kang manok dyan man kag magpamatsoya dyan gid na ginapragyan ni Carl Ruel Buaya, no? Gimaman sa pagbalaganta ang Julius Paint Trading sa Sentro Sur. Kung magbakal kamo banwa kang pinta nga mga nami nga pinta, diyan kamo bakal sa Carl de lang.
sa Julius Paint Trading. Nami ay kung ano timplahan ni ko Julius nga color mabuol na git na Julius Paint Trading. Ang oras ba sa ating pagparagad na alas 8:36 sa panatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita. Sa piyak na bahin daw swerte man si Mayor Jerry Triñas kay kung di nagbangi guys na una kang ni presidential spokesperson na Harry Roque no? Partibla sa reklamo kang alkalde nga ang sulo gid lang banwa nga makapauntat kag makasolbar kang COVID problem is ang vaccine kag ang vaccination. Ti sumabat banwa ang spokesperson nga ti dependent na ra sa ginapatuman nyo dyan nga health protocol. Di ano lang ang wara sa health protocol nga ginpatuman kang syudad kay Liloaw. Tanan nga stricto hanay dyan, natabo kang nahimoran. Mga kabyanan. Ti maabot sa pila kami nadlaw sa Iloilo si Vaccine Sar Carlito Galvez kag si Presidential Spokesperson Harry Roque. By this, with this, basi matawaan ka bahal nga ayuda kang vaksin ang syudad kang Iloilo. Umpisa diyang July, dirogya naman sa probinsya ka Antique, balik ta sa Antique, medyo istriktoran. Ipatuman ang health protocol. May palibag o nga pag-istrikto. Dapat ipatuman gid no? Nga hindi rin banwa makagawa ang 18 below, no? Kag 60 above, na amoran dir pwede kagawa-gawa. Umpisa kadyang July. Talagang taong umpisa suruman, ha? Sino mapatuman kaya? Kabay pa nga matuman niya mga pinalanggat na pramati. Mangin limitado ang lagaw-lagaw ka tanan. Ang 18 below, titro kabla. Sa diin ka lang karoon mga Diyay ang isyo bla party sa Justice Calixto Saldivar Memorial Hospital or District Hospital Pandan. Tawaan niya karoon ka bahal ng espasyo karoon to sa Bus Region. Kaya makbiyanan, kontrol kanta sandahanan man lang gali banwa may mga interes tanan-tanan kung itruk kanta kung sinong mga kontraktor ang bulan agad mag-construct pero ang una-una nga nagdaagid sa kontrata mga kabyanan amo ang Acre Builder kag ang nag-subcontract amo si Vice Governor Edgar Dinosta. Mga kabyanan. Pero ginpirit do ni Dinosta nga tanak kung subcontract. Pero Acre Builder nag-insist nga sandaman mag-contract. Kung bagaban, wawara maplan sa kamayad. To the point nga nagkontrobersyal. Mga pinalanggat na pramati. Kaya ang Acre Builder at the time is about to start kang construction. Kay manti, nakabuol sandaban wa kang mobilization. Kang mobilization mati ta daw amo to ginawayan kung sinogid na kabuol natawan black to si Dinosta kung nabuol kang Acre Builder. Bangad niya Acre Builder daw hindi man kuno banwa makontrolar.
plus nga gaaway sandan dinustay ginagaway da kang probinsya may pagbaylo ka kontrata bay kung paano nandagin terminate ang contract kang Acre Builder. Pero may mga reasons nga kung ikaw kontraktor na 30% ang slippage mo, pwede mo rin banwa i-cancel ang kontrata kag natabo riya mga kabyanan, natabo riya. Okay, nabual kang City Hills Construction joint venture with Abi ano to? Ruby ano to? Sang ka kontraktor pagid? No? Sang ka joint venture. Git award nanda sa joint venture. Ang problema pagid kang pag-award na sa joint venture, ang joint venture no yung ma-materialize no gin-award mo, pero kung andat ang kontraktor na joint venture, kay hindi kaya kang sangkabider ang project. Why? Andat na joint venture ka, kay ang experience eligibility mo, hindi pwede. Kay wala kaw ti na contract, ikaw may kontraktor, wala kaw ti experience nga nakakontract ikaw kang even 50% sa project nga pagkakontraktan mo kadya. Now, kasbi 100 million ang worth ng project sa TLAD. Ang actual worth ng project, no, 100 million. Para mabuol mo ang 100 million nga project, kung ikaw kontraktor, dapat ang experience mo, nakakontract ikaw kang single project nga wara nagnaba sa half kang 100 million. Meaning may experience ikaw na implementan nga mga 51 or 50 million. Agad mabuol mo ang 101 million nga worth of project sa pagpakonstruct kang Justice Calixto Saldivar Memorial District Hospital sa Pandan. Yang natabo, bangad kulang ang experience, amura nakatabo ang joint venture. Itingban nyo ang accomplishment kang darwa ka kontraktor na agad mangin eligible nga magbuol kang contract kag magpatigayon kang construction kang sangka government project. Now, ang problema hayrig to sa una nga kontrata, nag-awar gani ang tag-iya kang Acre Builder kang si Dinusta, ang ginawardan na sunod nga joint venture, ay nako, waay danoy tapos ang kumbaga waay ti joint venture na tabo, bangad supposed to be may mga dokumento nga dapat mo ipa-aprobahan sa BIR nga approve ang inyo joint venture. Kamo nga darwa kang kontraktor kinaprobahan kang BIR, agad pwede kamo makabuol kang project dyan sa may Pandan ngaran. Urara. Sugwa na. Illegal man gyapon to. Ang guwa na, nag-release ka lang ka kwarta sa alleged joint venture ka darwa kontraktor nga actually wala man to makonsumate ang joint venture na. Ano ang presumptions? They are all ineligible. They are not, what I mean, they are not eligible to construct the project. Ang problema kay nakasigir sa the implement, may accomplishment, kag may pagbinay-danay na tabo. Mga kabyanan, nagapakita lang karon nga regyan sa Provincial Engineers Office, they are not strict sa pagpatuman even ang bakta sa probinsya kang Antique sa pag-imponer kang Procurement Act. Storyahan tayo karon sa Boss Radio
karon sa hapon kay ang nagakatabo lad kag ang nagasigi pa nga pramutanan dyan sa may Pandan kung saan pamatapos dyan na Banwang project. Kaya hasta sa kadyang mation may mga project, may mga unfinished dyan karon nga scope of work sa Pandan District Hospital and pwede masuportahan ka picture kung picture ta na Banwang tamdan mo kag ti ang picture amor Banwa ang ebidensya kang aktual rito ang nga aktual makita mo to mo. Kung mag-claim ka kabay kinanglan suportahan mo ka picture nga amor ndang accomplishment mo. So probahan pagid kang inspectorate team ang picture mo kung tuod, no? Bisan picture o tamdan mo nakita mo nga urat nung tapos. Kaya ang ambal panandatlad na ang phase 1 gidman, ura gidman ra maabay ang phase 1 nga ran ay natuon kuno sa phase 1. Ang phase 1 ra nagatabo ang phase 1, phase 2, phase 3 ng implementation. Kurang sa project gina-implement, gina-undertake, pinaagi sa phase by phase implementation. Andat nagakatabo ang phase by phase implementation. Kay man, hindi tingab ang budget. Ano hindi tingab ang budget? 101 million to completion to. Di ba ang title kang project is completion? Paano nyo ambalan nga kung may nakita dyan nga wala matapos nga phase 1 dapat una para nga urubrahan natapos. Hambalan nyo nga ang phase 1 urat na ra pa ma-advise budget. Una-una noy sa engineering terminolohiya, you cannot implement the phase 2 kung hindi matapos ang phase 1. Kaya ang phase 1 nga scope of work, rigyan ka na nagasakay ang urubrahan mo sa phase 2. Kaya ang mga phase 1 urubrahan na naga-include sa Banwa paka-plastering, naga-include sa kaburuhosan, naga-include sa ay nako, pati septic tank. Di may septic tank to, ang septic tank to, wala po nung tapos. Amurang una nga murubrahan. Ang painting ran, ang ceiling ka grouping, medyo sa natuon, nagnit na sa pinaka, daw medyo sa urihiran mo. Nag-aatap per ka, kapintaran ka. Pero kung makita mo to may hura pa matapos, hura pa mabusi, wala pa mapurma, hambalan nyo nga ura ta na maabay sa budget ang phase 1. Una-una, hindi ka makaproceed sa phase 2, phase 3, kundi mo mumpisa ng phase 1. Because tanan-tanan nga scope of work included sa phase 2, phase 3, nagasakay ra sa scope of work nga ginhimo mo kag gin-implement mo ron sa phase 1. Di ba urat logic? Amora nga pramahulay tlad si Engineer Ino Dahaw. Ang aton provincial engineer kapanabat. Mga kabiyanan, wala pa matapos reklamo kang Acre Builder to ngagin terminate na contract. Kung kang Acre Builder to kamera tumobra ginagaw pag ni katuni dinustang pa obra mo nga amon lisensya natabo ganiran digin terminate na to ang Acre Builder. Islan kang kung ano gatad nga andarman kontraktor. Ang joint venture to nga pagpakontrata kang darwa ka kontraktor, ura man to makonsumit ang joint venture na to. May laking sa nang papilis. Gin-allow nyo mga obra. May klimana rin tabo. Ura pat legalidad ang contract na to ay ura pa na consumate ang legal venture, ang joint venture na. Ano riya? Igor man sa dahaw kag pila ka back officials. Kung may mayad mo gadog di Banwa nga magsilip, jakjay igo sa tanan. May collusion na tabo Banwa sa awarding of contract. Basta mo amo dyan kadagkang projects probinsyanoy, tamaan kainit.
Miyad lang kay ura tanan nagdurar ang interest ni dinusta dyan sa Pandan District Hospital. Kay nagpanikasagin ang tag-iyak lisensya nga, ay, ano man, masag contract mo nga amon lisensya niya. Agawan nyo. Sino kunin mo? May nag-back up ni mong opisyal. Kamit ng daog niya. Ha? Duras na lang sindianay. Hindi na makontrol ang agri-builder, pa-island na kalain. Ura mam tapos, sobra-ubra na dyan, no? Na, makabiyanan. Kung baga, nabuhal na kaman ang pag-contract ang project dyan, kung sino dyan may gatad yung opisyal ka probinsya. Sa agri-builder, iti total, hindi mabuhal ni dinusta, kapag bato na itong tagya kalisensya na. I-terminate naman. Gamitin naman sa dahaw. Sige lang. Kasuhon na naragtag-iya ka nung una nga kontraktor nga ginawardan nyo. Kung may bato, tana. Sa korte naman tlag mo. Pero ito sa ibang project, noy, nga mga hospitals, pras kabalbahal nga building dyan nga taas-taas sa Angel Salazar Memorial General Hospital. Trakaan nyo bla kung sino kontraktor. Taga ibang lugar. Ngaran lang. Gina-assume na lang nga sanda kontraktor po actually. Sino ga implement? Kadugo, kabais gobernador. Di ang matabo, surihi, ti si natural. Butang ko lang bino. Ay ti si dinostadya, ga panilag man lang man dya kang oportunidad nga mag-gobernador, surihi kung matapos term ni Kadyaw. Pwede man surihi nga mag-congressman. Gambisyon man dya kataas ang posisyon. Ti sa kadya, sa administrasyon ni Gob, daw gina-training, tana nga mag-amo ka dya. Purti vice gobernador talagyapos dinusta, no? Dapat istriktuan tana nga hindi tana rin. Magpangontrata. No? Kaya may establish mo gyapon ang relation na sa bugto na nga bisan ura tuod tana, di ka rin bugto mo gabuhalag gyapon kontrata niya, no? Di ura ka masilip sa mga documents kay man ti iba nga lisensya gamit. Pero ti ang moralidad gisyo bay, kapin pa'y gagamit tanak ngaran ka Ginoo nga righteous leadership. Vice Governor Timo, grabe engagement mo sa involvement mo taimin ka pagkontrata project gobyerno. Now, kung matabo nga tana suri gobernador kag mangin congressman example, worst rin matabo sa probinsya. Nga wala din natabo sa previous administration. Kaya si Plamiras to, urat na to nangin kontraktor. Si Sally Perez, urat na to nga nangin kontraktor. Si Boy X, urat na to nangin kontraktor. Pero kung mag-gobernador, kung mag-congressman, si Donosta Sorehe, ang matabo, tanag pongko, pamilya nagyapon nga kontrata. Kag, first time matabo sa antike, kung matabo riya. And it will become worst situation. Is that a righteous leadership? My goodness. Tanan kita kinsindiman kang ginatawag banwa nga commandment. Ang second commandment, hindi mo kuno pagdaraan Ginoo, ngaran ka Ginoo, in vain kag katuntuhan ta. Kako medyo derdemonyohon kag hindi nagasakay sa norms of morality, not good bala, but evil nga klase transaksyon. Please don't involve the name of God. Because whether you like it or not, hindi mo kidra banwa ma-consider nga riya part pa kang ginakampanyata nga righteous kind of leadership. Ang oras ta alas 8:55 sa atin nga pagalagad sa sabat sa likod kamisyo. Gaymaw sa atin palatuntunan ang diyang satellite kung magpatakad ka mo kang satellite ang tunay lang dyan ang kulasi habo
sa atobang kang Palawan Ponsyap, ana dyan ni Migo Boise Dioso. Gmat Auto Repair Shop, kung magpa-repair ka mo kung ano man kabak ninyo sa rakyan, dara kay Mat Ongon dyan sa may Sentro Norte, pagwa bla dyan sa Pagtos, Barangay San Juan. Tumandak Marketing, napahamtang mga kabiyanan sa Sentro Norte sa highway, kabaligya tanan nga klase machineries, generators, gamit sa panguma kag pangisda. Mr. and Mrs. Lunibic Picasso ang tagiyada. Gaymaw sa pagpalaganta ang RL Cycle Parts, kung magbakal ka mo banwa kinanglan nyo bla bag-o mga di kalidad nga spare parts ka motor, no? RL Cycle Parts ang tunan nyo no yan sa kilid ka Bulangan bla sa Sentro Sur. Magpa-deliver naman ka mo baras ang tunis dadang sa Pradahan kay series. Amo diyang ambal ni Migo bubilim. Magpa-deliver ka mo barasa na gaymaw ang Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule, mga pinalanggang atang pramati, amo diyang gamitin nyo, agad hindi mo maglatian. Agad hindi mo maglatian, kaya ang tanan nga sobras lawas kinabuhinan. Ina normal na, ina panahog na. Ang tanan nga kulang sa lawas nga mga vitamins and minerals, ginadugangan. No? Ina-supplement na. Kung hindi mo magmasakit, ano ang imuon nyo? Inam ka mo ka Evergreen Herbal Capsule. Kaya amo dya ang kapsulaman nga nagapabakod kang inyong immune system. Pamatik mo brugway sa programa ni Dr. Leo Amos kag Dr. Crispin Hico. Plus kung may diyan ka mo nga Ruming Antonius Minakalowel ba, kampiyon kita na. Kabiin naglibor tato sa barangay Santo Rosario Tibiao. Halin ko sa Basti. Kay tay Pacifico Salazar, baw. Hindi niya mag-amo-amo di manwa ang bakal na kataho. Itay Pacifico, kunura ipikto Ruming Antonius Minakalowel. Nakampyon git. Na hindi kin matawaran ana bilina. Na may jaman ibaga libod dura migbugal git. Sa karakter bigagawa mo. Di ko takkan gamitan nyo Bugal man kamo di gani. Sang ka bugal na si ora ren. Ano pang hindi maayad na kaya? Grabe tanay pikto na. Ay, may dyan nakaraka ka-text na kang chat nga naayad sanda ora ko ginabasa. Unta tanay testimonya daw mo man ka parehas testimonya nyo ron. Dali lang may nadura kwarta to nawigit no ni Mrs. Crantas to. Dali lang ang tunan
amo ang Ginoo. So kung sino man ang may bulawanon itagipusoon, ibalik nyo lang kay mas kinahanglanan to katag-iya. No? Ang kwarta ni Mrs. Kalantas, taga Malacanang gorday. No? Ibalik nyo lang. Nakabandel to tibal bahal gwatura naging hambal niyang amount. Hindi kita ba dapat maging honest? Ang honesty ta, hindi dapat nagadepende. Depende sa kantidad. Nga kung piso, gani kita ta, slapi or slapi, kadyan. Kung 50, balik ta. Pero kung bahal-bahal gani, hindi ta pagbalik. No? Kung honest kita sa gamayng bagay, dapat honest kita bisan sa bahal nga bagay. What is very important in this world, ang mangin honest, mga kabiyanan. Sa tanan-tanan nga dealings ta, dapat mangin honest kita. Amo ra mga kabiyanan, honesty. Honesty is the best policy. Ngayon mo sa pagpalagad ta, mga kabiyanan, ang Jagdi Martibal Slitson Manok and Concrete Products. Dyan sa Punta Tulayo, kay imo kang bangko nga imo sa simento, kag lamisa, abay ang Litson Manok, barbecue kag limpo. Jeffrey Martinez Balbin ang proprietor. Gay maman sa pagpalagad ta, ang Dodoy Bakery, Dodoy Pizza, kag Litson Manok, dyan sa Barbasa, dyan sa Sibaste, mga kabiyanan, unahan public market, no? Kabaligya man dyan construction materials, kag tanan nga tamburong, kakamuman ang tubig. Baw, ang tunay dyan si Christopher Barona, bata ni former Mayor Bantog Barona. Si Kapitan Victor Sorilla, kang Sentro Norte, nagapanamdam ka ninyo nga maghalong sa COVID kag sa pamalatian, no? Kag may baligya masandang tanan nga agricultural poultry supplies. Diyan sanda balay, brato, ha? Sinonoy sa nonoy binangunan kay imo tanan-tanan nga bagay binangon, lantip nga ginasalsal na. May tarok masunod gid ang inyo nga gusto. Ha? Oras sa tagapagpalagad alas 8, alas 9:03. Kaya ito nahon sa tagapagpalagad, mga kabyanan, ha? Sa mga taga-Kulasi District Hospital, kag taga-Municipal Health, kag-Kulasi. Ipasubject nyo man ay kung mag-antigen test ka mo, nag-positive ang Gindaraj Hospital ka napatay. Hindi rin ka mo mag-decide. Ay, paludbangay nagkuon si Gobernador ito nga 4 hours lang itong proseso sa Sunusio. Ipa-confirm nyo, anay. Nugay ka mo sagi, kadali. Ha? Pero kararako-rako, agin palubang nyo nga suspected nga COVID, positive lang, pero ura makonfirmar kung negative. Ha? Mga kabyanan? Pagpatay kang tao, bago plan patay, desidiran nyo lagi nga panubang. Ura ka mo ga decide nga pingagawan tatong laboratory exam na. Kag dito kita maka-decide kung pwede dyan lubang dayon o hindi. Daw padali lang tayo nyo. Piragi lang pumalpak antigen test nyo nga na. Kapiyan pa sa district hospital kakulase. Ang may konaksyonan ni Gob, igo umangyapon ana district hospital. So kan tabo ng suicide to sa may Sebastian ni. In pagwa la turad ka positive kun ura to na buol resulta kang confirmatory na. Why tartip na hon sa pagpalagad. Ako dyan sa Rubing Antonio Banwa, kapsalamat gid sa inyo nga pagpamati miadgid nga aga probinsya kang
Antique. Ano na ang pinakabago kag epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalanse sa mga sistema sang aton lawas. Samuna, nagahubag ang akon kamot kag tuhod tungod sa mataas nga uric acid. Pero sugod sang pagtumarko sang Evergreen Herbal Capsule, nagkupos na ang hubag sang kamot kag tiil ko, kag nag-ayo na ang gouty arthritis.